Hi everyone! Kumusta mong tanan dyan? Nandito na naman tayo sa shop. Kasi ang motor natin ay nasisira na naman. Palagi lang tayong magpa-check up. Oh, sabi nila, palitan daw ang aking ball race. Kaya siya ang dahilan na palaging magluag-luag, magpaka-paka. Hindi ko alam ano ang Tagalog dyan. Na iyang gikuanan, gilimpyuhan. Nilinis niya kasi marami na daw kalawang at saka maluwag na daw ang kanyang ball race. Tama ba yan? Yan ang sabi nila. So, pinalitan. Ang mahal na naman. Palagi lang yung motor ko magpa-ride, magpa-check up kasi maraming gibati. So, nasad mi dire sa shop. Kay mahadlok kog mahabilin sa dan. Yan, ilisanan daw ni og ball race na iyang gilimpyuhan og maayo ang iyang kuan. Gitangtang. Gidukdok og may gimartilyo para makuan. Mauna siya dira. Bago pa lang gani nang giayo, balik na pod. Kay lain na sa nang iyang sakit. Masakit to ng akong motor. Sige lang kung balik-balik sa shop. Itaod na niya ang bull race. Now, oops. Lahoy na siya. Oh, iyan na siyang butangan o kaan. Be! Mayo taog ka ng inagkahuman ani ba? Wala na po gipamati. Kay paita jud ang akong gireklamohan ani kay magkagalkal man umuagi og kanang raprod. Mura jud matangtang, maguol ko maghuna-huna kay tahig mahabilin sa daan. Yeah, hapit na ni mahuman siya, guys. Oh. Iyan nang gikuan ang kay iyan na ning itaod og balik. Oh. Iyan sa nang gibutangan ang iyang hapit na kuwang na lang jog gamay. Ana guys, hapit na mahuman guys. Iyan ang gikuan ang sa motor. Kay iayo na. Gilimpyuhan na sad siya. Atong paaboton di na ni madugay kay murag na human na ang kuan. Usa. Paitan ning atong motor nga masakiton mahadlok jud kog mahabilin sa daan ba. Kay perting kuan na sa baa o makaagi grab road, magpaka-paka. Muragig na ay matagak ba. Nga maura na hapit na mahuman, gitaod na ang ligid guys. Thank you for watching guys. Bye. Amping kanunay mga guys. I love you all.